Boni! Ay, ma'am. Unsa man, ma'am? Hain man si Simon. Nagluto sa mong pagkaon, ma'am. Palihog sugoa kay delikado ning ato ang sugo ni Andoy. Ha? Man! Dali, ko kadiyot, ma'am. Kaya naisulti si Mamon. Ano di, ma'am? Bon, nanubra ra ang pag-atiman ni Andoy kang got. Og peligro nga may bawaan sa mga tao nga naan niya si got. Uy, ma'am. So may problema, ma'am. Simon, adto si Andoy niya badlunga. Kay di na maayo ang pagtagad sa kanding. Nasubra ra. Bitaw gid, ma'am. Tingali unyag basabtan hinuon si Andoy nga siya may nagkupot sa kanding nga sigot. Tinuod yun. Tinuod na Simon. Kay og asa ilawid ni Andoy ang kanding, adto man sad siya mag-apong. Halos tibok adlaw adto siya dito mag-apong sa kanding. Aw di ay. Amaya kita nuntaan na. Dili niya apo nga ng kanding. Palayaan niya. Di gina maayo na. Maong adtua siya og pasabta. Kay og magsige siya apong masabtan inuon siya. Sige mo na, tuon mo. Badlong nga ka. Sige na. Sige, ako adoon, ma'am. Ako sa nilas imong gitumban. Ano, ha? Ako adoon, ma'am. Sige, Yasa sige. mo, ha? Pasabta mon ha. Taraw nga lagpasabot mon. Hakal ng Andoy. Unya boni. Ang mga tulisan ra ba kamura ba gyud si Simon ang gidumtan? Busa pagbantay gyud mo ato nila. Mao lagi, ma'am. Kami manggigidumtan ato ba? Dagang hinungdan nga nung kamugi lang sa mukon. Pwede nga tulison mo nila. Ikaduha, basi nakailasad sila sa kanding. Oo. Naara kita ng duha, ma'am. Pahimog ka ng duha. Maong dubliha gyud ninyo yung pagmatngon. Kay klaro na kayo nga kamo mo'y tuyo atong mga tulisan. Pamiligro gyud ninyong kinabuhi. Oo, gid. Wag gid may magpakumpiyansa, ma'am. Nagamping yung pirmi. May kaya ka buni. Eh, Ma'am. Hay man si Simon. isugo para ba nako toy? Kanang doon na rabay tuyo niyo si Kuan. Yung si Bio. Kamong duha. Ngano naman sad matoy? Unsa may tuyo ni tiyo nila? Ambot lang ka, ma'am. Kay si Sir Marlon may nanugo na kugod. Kay doon na ako tuyo nila si Nyor si Bio. Gusto magkiksulti nilang duha. Adto lang ninyo duha buni. Kamong duha si Simon. Sige matoy, maadto sila. Sige ma'am, arin ako ma'am. Bon. Ah. Bon. Ug unsa gay tuyo ni tiyo ninyo ba? Kay asad ko ha. Sige, ma'am. Wala problema. May gumana mo dito. Agion lang ka na mo. Bili mo hugog ka ng kandinga. Pagkadlong na bagang, ma'am. Ay, di mo ni mauwi mo. Ano ba yan? Masabtan ka ni mong kalaki nga sige mong apungan ng mga kanding. Asam day ko ani. Ipakawat lang giday na natong kanding. Kamati diha. Kung sige na ni mong apungan ng kanding. Peligro nog mamatikdan ka sa mga tao nga natay gibantayan ng mga importante nga butang. Para sa itong pinumdum sa itong mga tulisan. Peligro kag nakakita na silang anak kanding nga. Di mahibawan na lang matuod. Kasabot ka na ako doy. Aw. Mo da nagtuyo ni Ma'am Simon. Oo, gani ang ingon ni ma'am. Nga papaulion lang ta ka sa inyo. Imo na pagkaduawan ng mga kanding. Aw. Okay ra mo eh. Gusto sa si Ma'am. Distansya lang sa kadoy. Adto na sa ka sa inyo. Matag karon og unya imo lang pagabisitahon ning kanding diri. Talala ng lantay sa inyo balik. Bisitahan lang ring kanding gud. Sige.
Kung na yung sulti ni mama. Ang limulan tayo kita ang tao, no? Pakintag ko na. Uy, ito lupuan natin. Ano tayo na, doy? Hoy! Ay, Sama itong mga pundok. Huwag lagi mga rin sa balay lagi. Ganyan na makuguwat. dito mo gumi nagpundok sa baskitan, nagpaabot minimo. Sa naman taon mo eh. Ang akong ingon nga, ari tayo sa balay, ari tayo mag-ensayo. Taon. Wala ka makasinabot. Ato atos baskitan imong yung gusto nga ari man sa balay. Mas may manggo dito noy. Kaya magduwa og sayo. Yan ako sa kaigawan. Kulero ba ninyo eh. Sayo nga kayong uban dito. Nabaw mo ibig paabot nimo. Tuwa pa sila. Oh. Nanugon mo ganito nga. Kumuadto gani ka. Panadong ko nung agpahan. Sipan. Ako na yung pagkaon nila. Taon. Imo lang sa runoy. Kay, may kang baligya ditong pahan. Barato ra kayo. Uy, na sila ha. Nga mag-iyahay tag kaon ha. Watas ako, kay maghigop sa ako. Say, kafe? Tinughong. Pero kape. Oh. Apa di ka diri doy? Asa ka man ko? Ano? Adto na to. Ang kita na nga. Dag-inyo di kong apilon ana nga dagang kay kong trabaho. Apel gyud ka doy. Kay batan-on man ka. Kay mga batan-on, papilo man itatay nimo. Adi ko daghang kay kong trabaho. Usaha di jud ko maapilan na ha, kamo lang. Ay. Din magagikan. Ay, naghatod kong Helen, nagpahatod ng good siya. Ah, ihatod natin ka sa inyo na. Ayaw lang, uy. Doon naman lang amo, ah. Diin, di kagikan. Adi, nagsurusuroy lang kugod nga. Maning pagkasurusuroya bagay kita kong salad. Ay, salad. kanang wansad ba kanang paugnat na sa kusog ba? Saba ka diha, eh. Maayo nga niya. Magsayo na lang tanon, ha? Ay, unya, Raflor, kanang mga unsa tag soup og ice cream. Ayaw lang, uy. Sayo pa kayo. Sunod na lang. Ay, saglahos. Kay doon ako'y pangutanan nimo. Unsa man na? Kato ganing nawa ko og kadiyot ba? Kato ganing gikidnap ko. Ay ba magkaato no? Di ba ko, uy? Kagubot kay kadiyot ang mga tao ato. Mao lagi mangutana lagi kanimo unta. Kay unsa lagi mo ipangutan na? Kato bang nawa ko og kadiyot ba? Kabang magkaato no? Nya, wa ka kuyawi ato. Kuyawan ko, uy. Nya, katong higayon na wa ka nakahilak ato. Luoy baya kay ko ato kay gi pusil ko nya. Nabung ko. Wa ka nakahilak ato. Kahilak mo lang. Si nanay may nakaimong good. Dugay kay nakahaling. Nya, bunot pagigisugnot. Perting asuha. Hang ka akong mata. Kahilak na lang ko. Sige dahil, silo lang sa taat dahil. Way arang nako, nabawiyon ti ka. Bisag kinasal mo. Tatay Salve, ano ka mag-ingana na siya? Ano yung mga kong bawion na asawa na mo ni Matoy? Way arang nako. Bahala mo diha.
Unsa man ni si tatay, uy? Kalimot ka? 5 to kay nasal. Unom jud di ay, kay nireklamo ka gagmay kistanan. Ang mga tao lipay nga ni kay ginaon. Nga ikaw, lipay sa kay ginaon gani sa kubol. Tulong ito kaadlaw na wa na hurot ang paksiw. Oy, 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 oy! Ayaw kisgut-kisgut ato, ha? Katong inyong inasal? Nasagol kong pangon? Hoy, wag yung ko mahangol ato. Katong pang mga tao? Nga, nagsige pag bring house? Da, duty rin ang karne? Sus, di ko palabot. Di ko palabot. Tatay sa din, abi kay man na maghatag Unsa sa man na inasal. Dimit? Kining akong anak. Nga hangol kay bana. Iya di kong pugson pagpapuyo atong balay nga pamhuman. Why, di yun doon ko. Ginaliman ka, ma'am? Nga ila ko papuyo na atong balay nga way klaro? Atong balay nga pamhuman? Why, ang bungbong dahon sa biga. Unya, giaptan na sa rirap sa lubi. Why, di ginoon ko. Bahala na, Oroy. Sagdi na lang guna sila, Noy. Asa sila mga tug. Unya, ikaw, ari lang sa akademi. Ay, dili. Di gina ko ipadahas laklak ni Matoy. Ano di ay? Unya, ipaunsa pa man na ni mo, Noy, nga managtiay mo na si Laklak o si Matoy. Besan pag magtiayon. Nga naman di ay, huwag ako ipanular ang ilang kasal. Unya ako sa ulian sa nagasto nila nga inasal. Lain na sa di mo tayo eh. Saan tatay, Unsay lain? Unsay lain? Ayaw pagbuot. Kay anak retika, amahan ko nimo. Hala, adto na si Matoy. Pari anak dire, kay ako ng gulgulon ang ubol-ubol.